Oh, no, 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 no. Abot lagi mga piyo diri. Saka sa ibabaw. Ikaw sa sapa. Akan di karon. Dua siya sa piyo. No, no. Dua piyo. Iya. Nanggawas ang piyo gikan sa sapa. Isagka sa buntod. Giduaan sa piyo sa kanaang ipandak. Akan kapandak. Dah. Pakan kikaron. Dako ra bakay nanganga oh. Oh, hala. No, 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 no. Sikto nga piyo sa bukid, piyo. Ug ato ni siya sa dagat kasag ni siya. No, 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 no. Ug ganapod sa kuan katunggan kalipaan kay kuan limango. Hindi man sa sapa. Ikan sa sapa, piyo ni siya. Daan sa akong alaga. Iya ko pagkabong. No, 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 no. Isog na kayo. Isog. Oh, no, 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 no. Kangkang ay ang kapkap.